So maayong adlaw kanatong tanan ug welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta ug sa kuang mga viewers ug sa kuang mga subscribers. Daghan kayong salamat ninyo ug maayong adlaw kanatong tanan. Unya mga par, sa dili pa ta magpadayon mga par sa tuwang video reaction. Palihog ko og subscribe mga par kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, adunay mga nanggawas nga mga post sa social media. I don't know mga par kung gikan ba ni sa Malacañang kani nga post nga giokihan kuno ang Pilipinas nga moagi ngadto sa Strait of Hormuz ang mga tanker, ang mga barko nga mangumpra o kanang oil ngadto sa Iran. So I don't know mga par kung kani nga isyu nga nanggawas kung gikan ba ni sa Malacañang nga nag-ingon nga giukihan ako no sa Iran nga ang mga barko ug ang mga tanker gikan sa Pilipinas nga pagion ra ngadto sa Strait of Hormuz kay para makapangumpra og mga gasolina. Na nag-ingon nga ang Pilipinas daw negotiate daw sa Iran, pulong daw sa Iran ang Pilipinas kay tungod sa kamahal sa gasolina. Unya giukihan daw sa Iran ang barko sa Pilipinas ug mga tanker nga moagi ngadto. Pero sa ako ang nahibaw-an mga par, wala man tay barko, wala man tay tanker nga moadto ngadto sa Iran para mangumpra og gasolina nga moagi ngadto sa Strait of Hormuz. Ang akong nahibaw-an mga par, ang Pilipinas moangkat lang og mga gasolina, mga oil sa mga silingan nato nga nasod sama sa Singapore ug uban pang mga nasod mga par. Maura nay ako ang nahibaw-an. Pero wala ko kadungog, wa ko kibaw nga aduna tay mga barko, aduna tay mga tanker nga moagi ngadto sa Strait of Hormuz para mangumpra ngadto sa Iran ug mga gasolina. I don't know mga par kung kanino nga post usaban ni kaligit kay gipag malaki ra bagyo ni sa Malacañang mga par, gi post gyud ni sa mga dumadapig ni Bongbong Marcos nga alayon daw si Bongbong Marcos ngadto sa gobyerno sa Iran nga paagion sila ngadto sa Strait of Hormuz para mangumpra og gasolina. Pero sa ko ang nahibaw-an, wala tay barko, wala tay mga tanker nga moadto ngadto nga moagi kay para mangumpra. Sa ko ang nahibaw-an ng mga par, ang gobyerno nato, ang kita mangumpra lang tao ka ng gasolina sa silingan nga nasod sama sa gigaingon ako sa Singapore. Ang kana Singapore mga par, adto na sila mangumpra ngadto og gasolina sa ngadto sa Iran, wagi ngadto sa Strait of Hormuz kana mga silingan nato nga nasod. Unya mga par mo ngadto mo moangkat sa tanila ngadto. Mao nay ako ang nahibaw-an. Pero wala sa ako kibaw mga par nga aduna tay barko nga moadto ngadto sa Strait of Hormuz, moadto ngadto sa Iran kay mangumpra og gasolina. Wala ko kadungog ana mga par, wala ko kibaw. I don't know kung naaba, pero sa kung hibaw-an wala. Kasi naog ka ng tinuod pero wala lang ko kibaw, wala lang tag kibaw. Pero daghan mang nag-react na agad, daghan mang hashtagan ni ubang mga lokal nga politiko, mga uban nga mga congressman nga nag-react man gani kay kanang moingon sila nga gikan sa Malacañang ang maong negosyasyon ngadto sa Iran nga wala may barko, wala may tanker ang Pilipinas para mangumpra ngadto sa Iran. Mao na nga wata kibaw kung asa gini nagagikan ang maong mga post kay gipagmalaki gini nila nga si Bongbong Marcos kuno mao'y hinungdan nga ang mga barko kuno sa Pilipinas
ang mga tangker pagion daw ngadto sa Strait of Hormuz para mangumpra og gasolina ngadto sa Iran. Mo na ilang gisigian og post, mo na ilang gisigian og pasigarbo. I don't know kung tinuod ba or dili. So, bayong buntag maparo og daghang salamat nga ninyong tanan.